Reels na pod ta mga master. iPhone XR charging problem. Music maestro. Sirado kalit akong phone, naguba. Wala ko kabalo, unsaon ni siya. Gikapoy na kog pangita, sa dalon. Pero naay lugar nga siguradong solusyon. Sa talo mo Davao, duola lang. Si Romel ang bida sa gadgets nga danghag. Android, iPhone, laptop, tanan. Ayos dayon murag bag-o na naman. Romel Phone Shop, siguradong ayos. Bisan unsang guba, dalira matubos. Sa plataporma, serbisyo pirmi. Basta si Romel di kagyud magmahay. Dali Romel Phone Shop, bida sa talo mo. Gamit ni mo, balik ko bago. Naguba akong screen, di na mo on. Nagpanik na ko pero siya ray solusyon. Expert sa parts, update mo ayo. Walay labad, limpyo trabaho. Pasalig ni Romel, dalira kaayo. Presyo fair, Natsambahan pa? Salamat mga solid client. Gikan sa Teknolojiya! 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 Teknolojiya!